Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Mga igsoon, karon saulog sa simbahan ang pista ni San Alfonso Maria de Ligore, obispo ug doktor sa simbahan. Mao ni siya ang founder sa mga Redemptorists community. Dako kay ni siya og natabang alang sa pagpalambo sa atong pagtuo ug ang pagpasaylos mga sala pinaagi niining pagpakumpisal. Atong iampo nga atong kalibutan mahatagan unta sa tinuod nga kalambuan sa pagtuo ug kining kapasayloan sa mga sala, labi na ang atong mga leaders na hangtod karon nagsigi pagpakasala ug sa ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigi suporta sa ato mga proyekto hatagan untag kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kanunay ikaw nga nagpabarog dinhi sa imong simbahan ug bag-ong mga panig-ingnan sa mga bertud itugot nga diha sa pagkamakugihon ni San Alfonso Maria Ligore alang sa kaluwasan sa mga tao, makasunod kami sa iyang mga lakang aron makadangat usab kami sa pag-ambit sa iyang mga ganti diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Niingon ang pari ug ang mga propeta ngadto sa mga pangulo ug sa katawhan, kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamo mismo nakadungog kaniya. Unya miingon ako sa mga pangulo ug sa katawhan, gisugo ko ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo, nga gisulti ko batok niining temploha og niining syudara. Kinahanglan nga usbon ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga buhat ug tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili ipadayon sa Ginoo pagpahamtang ang katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon ania ako ubos sa inyong gahom. Buhata kanako ang gihuna-huna ninyo nga angay kanako. Apan hibaluin ninyo kini. Kung patyon ako ninyo, kamo ug ang mga tanang mulupyo nining syudara, sad-an tungod sa pagpatay sa tawong walay sala, kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti niining tanan kaninyo. Unya ang mga pangulo ug ang katawhan miingon ngadto sa mga pari ug sa mga propeta
dili angay silutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Ginoo nga atong Dios. Apan gipanalitdan ako ni Ahikman, anak ni Safan, busa wala ako itugyan ngadto sa katawhan, aron ipapatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Palingkawasa ako sa kalapukan, hinaot unta nga dili ako maunlod. Maluwas unta ako sa akong mga kaaway, ug sa kahiladman sa katubigan. Dili unta ako malumsan sa mga tubig sa baha, nisuyupon ako sa kahiladman. Ni ang gaho magtakom sa iyang baba, ibabaw ka nako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Apan gipaangtos ako, ug anaa sa kasakitan. Ang imong makaluluwas nga hinabang, O Dios, manalipod unta kanako. Daygon ko ang ngalan sa Dios, diha sa awit. Og himayaon ko siya, uban sa pasalamat. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanawa kamong mapausanon ug pagsadya. Kamo nga nangita sa Dios, magmalipayon unta inyong mga kasing-kasing. Kaya ang Ginoo nagpatalinghog sa kabus, ug ang mga iyaha nga anaa sa talikala, dili niya isalikway. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaag sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona si Herodes ang nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Hesus. Siya mao gayod
si Juan nga magbubunyag nga nabanhaw, giingnan niya ang iyang mga opisyal. Kini ang hinungdan nga kining mga gahuma anaa kaniya. Kay si Herodes mao may nagsugo nga dakpon si Juan og gapuson og prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagpunay mangod og sulti kang Herodes nga dili matarong nga mangasawa siya kang Herodias. Si Juan buot patyo ni Herodes, apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay sila miilaman kang Juan nga usa ka propeta. Sa pagsaulog sa adlawng natawhan ni Herodes, misayaw at tubangan sa tanang nanambong ang anak nga babae ni Herodias. Si Herodes nahimuot pag-ayo, busa misaad siya kaniya sa pag-ingon, ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sinugyutan sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag nga isulod og bandihado. Nasubo ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo atubangan sa tanan niyang mga dinapit, sugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo gidala diha sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita o gidalag niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan og ilang gihipos ang lawas og gilubong, human niini giadto nila si Jesus og ilang gisuginlan sa nahitabo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang tinuod nga kaaway sa mga alagad ni Kristo, mga igsuon, mausad ang tinuod nga kaaway ni Kristo. Ug unsa may tinuod nga kaaway, mao ang sala. Si Herodes ug si Herodias, mga makasasala to sila, nagkabit-kabit man. Lingi ay mong tupad na nakasuway kag pangabit. Nya guwagay siya kasuway na naay nagkabit-kabit sa imong kaliwat. Na sala na siya. Ang atong tendency kasagaran maglago ta sa nakasala. Sama ana karong atong mga politicians, ang mga kunuhay diya sa Marcos Group nga nang ilang giakyos ang Vice Presidente nga nakasala, uban ang kalagot. Mao bitaw si Senador De Lima, ni violate siya sa kanang rule sa korte nga inig hatag nimo introduction sa witness, dili ka maghimo og conclusion of law. Pero tungod lagi siyang kalagot ni Sarah, lungot-lungot, iya gihimuan bisag kapila na siya gibadlong, hangtod gyud noon nga gipahunong siya sa presiding judge. Kalagot. Nyag maglagot na ganita, dili na maigo sa atong gitawag og rational or professional way ang atong mga actions. Mo nang moingon ta, mura magdili professional. Nakaron si Juan nga magbubunyag, si Propeta Jeremias og si Jesus
ug ang mga santos daghan ang gipangpatay sa naglagot nila. Pero sila namatay nga way kalagot. Gilingian sa di mong tupad ing na kay kontra karon na kay gikalagutan dili ka sumusunod ni Kristo. Ang atong kaaway mao ang sala. Nya tungod kay sala man ang pagpangabit, ang gisintro gyud ni Juan dili maayo nga ang imong gibuhat. So dili si Herodes mo iyang kontra, kung dili ang gibuhat ni Herodes og ni Herodias. Pero si Herodes og si Herodias kay mga sad-an man, ang ilang kontra mao si Juan, ilang gipapriso. Matod pa ni Senador Marcolita, na priso na aron siya, ingon siya, di ko mohonong sa pagpadayon, pagpangitag kamatuoran mahitungod ni ining flood control scam. Kaya ang iyang gihimog yung kontra mao ang flood control scam. O unsa may kamatuoran ni ana, iya kuno nang padayonon bisag tuan na siya sa prisuhan. Ana ba? Karon dinhi sa atong katilingban sa kalibutan ni aning gubat ni anirong pinatyanay ngano man tungod kay ang sala dili na mao'y kontras mga leaders, ang ilan ng kontra, ang ilan ng kaatbang sa politika, ang ilan ng kaatbang sa business or kakompetensya sa ilang mga tumong sa kinabuhi. Tao na ang gikontra ron sa mga katawhan, ang ilan ng isig katao na limtan na ang tinuod natong kontra ang sala. Unsa may buhaton sa sala nato, kanang sala moguba na og relasyon. Basta moso na gainang sala, moguba gid nag relasyon. Si Jeremias diris unang pagbasa giingnan sa mga leaders, angay ni siyang patyon, angay patyon. Pero si Jeremias niingon, ako pwede ra gyud ko ninyog patyon, pero di gyud ko muhunong pagsulti nga nakasala mo. Biyai ang inyong sala kay mao ginay mulaglag ninyo. Kay ang sala muguba gid nag relasyon. Ikaduha, ang sala mo patay na og kinabuhi, lawas og kalag. Mupatay nag kinabuhi, dili lang lawas, apil yung kalag. Mao na katapusan ang sala mudala na nato padung sa impierno. Ingon ana kangilad ang sala. Unya magtago ni siya sa tao. Ang imong sigihag kulata ang tao, pero ang sala di ay di aras loyo. Ikamatay sa tao, ang sala mobalhin rasad. Either anha nimo or adto na sad sa silingan. Mo nang di gyud mamatay ang sala kung di ta makakita nga ang ato ding kontra mao siya. Unsaon man pagbuntog ang sala, diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may atong tubag, Ginoo, diha sa imong dakong gugma tubaga ako. Makig-istorya tas Ginoo. Mao na si San Alfonso Liguori, iyag yung gipromote ang santos nga misa o kaning pagpangkumpisal. Kay dinhi sa misa niya kaning misa extension man na niya kanang adoration chapel, kanang mag-adorta sa Blessed Sacrament. Anha ta diha makaistorya-istorya sa Ginoo. Mabita din dinis misa gitawag ta og participants. Nya kinahanglan do natay active participation. Magtubag-tubag tas Ginoo.
Ilingi imong tupad na sad na unsay tubag sa Ginoo sa imong gihangyo. Yes or no. Diha sa imong dakong gugma tubaga ako. So makigistorya tas Ginoo. Ikaduha, kinahanglan nga mobuhata sa mga buhat sa Ginoo. Mao nay makaguba gid, makabuntog sa sala basta buhato nato ang buhat sa Ginoo. Kanang gitawag nato buhat sa gugma. Ug unsa may buhat sa gugma ron dinis atong parokya aron mawagtang ang sala, tulo na ni kabuok ha. Unsa man? Palit og raffle ticket, mo palit og slot, og mo support mo sa atong atong sabpilisko. Ang atong raffle ticket tag 200 gihapon nya. Ang atong sinugdanan sa numero ako ning balik-balikon para di mo mailad. Og mo palit mo raffle ticket or mamaligya mo raffle ticket, siguro ang gikan na sa 80,001 hangtod pataas. So 80,00001 nya pataas. Nya ang atong raffle draw ani adto ni sa December 8 nga mao atong Christmas party. Unsa may mahitabo kung ato yung paliton ang ato mga raffle tickets, mga 190,000 ni kabuok. Natukod naman ang atong Adoration Chapel, mahuman ang atong 5 ka projects. Ang bell tower, atong mahuman, ang bagong CR, atong mahuman, ang kanadihang Walk of Apostles, ato nang mahuman, o kining atong mga lingkuranan, mailisan. Maunay kaayuhan bunga sa atong gugma para sa parokya. Ikaduha, ang atong mga slots. Ang sagitingan sa atong slot karong bag-o, kauswagan o panalipod ni Santiago o ni Birhen sa Pilar. KPS BP. Nya tagpila ni 100 pesos. Unsay pila ni ka slots? 40,000 ka slots. 100 pesos. Asa man ni kutob? Kutob ra ni karong October 2026. Tingali October 10 kay nagplano pa man ta, wala pa ma-final nga second Saturday na of October ang atong kaning pista sa Pilar. Dili na nato itunong sa 12. Ngano man tungod kay naataroy bag-ong gi-introduce kaning Camino Festival. Mao ni ang highlight, usas mga highlights sa atong kaning Birhen sa Pilar nga celebration, Camino Festival. Unya karon sang Agosto 21 to 23 ang atong Paris Youth Day. Mao nang kinahanglan tarog budget. So pamalit na mo og slot na KPS BP. Mga igsoon, ang ikatulo mao ang atong cooperative. Ang paghigugma nato sa simbahan, iagi nato aning among gitukod na cooperative dito sa Liloan, ang Sabpilisco, San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Naanitay kulumbari nga atong ibaligya kaning mga niches bitaw nga butangan sa bukog ug sa abo. Dili ni siya menterios lawas, bukog ug abo. Nya kun abo inyong ibutang katong urns, mga 4 ka urns ang masod. Nya kun bukog, mga 2 ra ka bukog ug parison, 2 usa ka bukog, 2 ka urns. Unsa may kaayuhan nga mahatag ani? Una, natay maayong lugar, usa ka building, mga 7-story building nga adunay nindot nga facility alang sa atong pagduaw sa atong remain sa atong mahal kinabuhi.
Di na ta magantos ngadto sa minteryo nga overcrowded, init pa, abog pa, unya maglibog na kag haing lubong sa imong mahal sa kinabuhi tungod sa kadaghan ug kagubot. Balhin na nato diha. Ikaduha, ang proceeds niini itabang nato sa simbahan ug ipalambo sa katilingban kay cooperative man ni siya. So kining mga butanga gitawag ni maayong balita sa paghigugmaay. Sama ni San Alfonso o sa mga santos, doon na sad sila gi-introduce sa ilang kinabuhi para mulambo ang katilingban o ang simbahan. Kita sad karon, kita yung mga buhi nga San Alfonso Ligore, mausad niya ang atong misyon aron ibilin tani sa nagsunod nato. Lingay mong tupad ning na gusto kang naa kay kabilin ha? Si San Juan nga magbubunyag naputol iyang liog sa pagbuntog niya sa sala ug hangtod karon nahimo siyang simbolo sa renewal of life. Ang mga makasasala mawara na sila. Kita sad dinhis kalibutan mawa ta. Ang nakanindot lang kung nagpuyo ta sa pagbuntog sa sala, mawa ta dinhis kalibutan, pero magpabilin ta dinhis kalibutan sama sa mga santos. Pero ang mga makasasala, mawa dinhis kalibutan, mawa pagididto sa langit, mawa pagyod sa panumduman sa katawhan, kay adto naman sa impyerno. Atong tabangan ng ato untang nasod na Pilipinhon maluwas. Dili nato kontrahon kining mga kawatan o mga kurakot. Ang atong kontrahon ang korupsyon o ang pagpangawat o kining pagpamakak. Kontrahon ta na siya. Pero ang mga bakako nato mga leaders na hangtod karon sigig pamakak, ato lang na silang pasagdan o paningkamutan nga unta makaamgo. Munang di ta mahadlok nila, mahadlok ta nga mabuntog ta sa ilang sala, nga matakdan ta. So katong dili gustong matakdan sa ilang sala, manindog ta. Mga igsuon, diha sa atong Ginoong Hesukristo nadawat nato ang kaluwasan ug ang kasantos. Busa moingon kita, makagagahom nga Dios dungga kami. Makagagahom nga Dios dungga kami. Nga ang simbahan mabag-o ug matinud-anong mosaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi. Sa ingon matabangan nga matukod ug mapabangon ang nahunlak nga kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios dungga kami. Nga ang nakigubat nga mga nasod, makakat-on pagpuyo diha sa panag-uyon ug sa pagtinabangay, aron makabot ang kalinaw sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios dungga kami. Nga sa tibuok natong kasing-kasing, musuporta kita aron matuboy ang kamatuoran ug mabatukan ang sikretong mga paglimbong sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios dungga kami. Nga ang mga masakiton makadawat sa Dios nung kahupayan gikan sa mga tao nga nagatiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan
Pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Diyos, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Diyos, dungga kami. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, makadangat sa tunhayng puloy-anan nga gisaad kanila, magampo kita sa Ginoo. Makagagahong nga Diyos, dungga kami. Makagagahom og mahigugmaon nga among amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga among gituboy nganha kanimo sa pangama ni San Alfonso, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mugma sa gubaw sa pusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, mga samong pangaliya, ihatag na kanamo, unamit mong amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, inita ang among kasing-kasing sa kalayong langitnon sa Espiritu Santo nga mitugot kang San Alfonso Maria sa pagsaulog nining Eucharistia og pinaagi niining maong misteryo sa paghalad kanimo sa iyang kaugalingon nga usa ka santos nga gasa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Alfonso Maria Ligori, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kalitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kalitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan galas mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, huwag ngalan ang imong gingharian,
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay man ang giharian, ang gahumugang himayat, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa bungalan kamu magkapundo, nahiusa sa pag-iguman, nagabuhat kamo sa akong gisugo. Kung ako kaninyo makikuman, kung ako kaninyo makikuman, dadang akong kalinaw, Magampo kita. O Diyos, mitanyag ikaw kang San Alfonso Maria Ligori
nga usa ka makanunayong tigpanghatag o tigsangyaw niining balaang Eukaristiya. Itugot nga kaming imong katawhan mukalawat niini sa kanunay ug sa ingon maghiusa pagdaig kanimo sa walay hunong pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mga igsoon mao ang Dios nung kadaugan, divine success or triumph. Unya mahitabo ra ni kung kaila kita sa atong kontra. Kinsa gayt atong kontra? Ang sala. Nya unsaon pagbuntog, mudangop ta, maminaw tas Ginoo ug magsigitag higugma. So, isip paagis paghigugma, padayon ta karon og palit og raffle tickets para na ni sa atong December 8 nga raffle draw niya mamalitag slots para sa atong PYD og sa atong kapistahan ni Birhen sa Pilar. Ang atong slot KPSBP. Unya adto sad mo sa atong Columbari, panguha mo dito, mayroon kay pre-selling pa, barato kayo ang atong gipanghatag na presyo, 70,000, 80,000 ug 90,000. Unya ang pribilehiyo ani mo down ka og 5,000 nya kun humno nimo sa 1 month na pag 20% discount ug humno nimo sa 3 months 10% discount ug mula pa sa 3 months humno nimo why discount pero wa say interest. Kontak lang mo sa atong admin staff na kaning atong gibutang sa atong screen dinhi sa atong screen karon. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.